Mayong adlaw kaninyong tanan. Gustong ta ko maggitara, pero ato sa undangan kay nako gusto ipaambit o i-share sa inyo ha. Kanang ikaw ba ang klase nga tao nga naka-feel nga nakabot na ning mga pangandoy sa imong kinabuhi? Or kanang naanay gamay nga kaayuhan ba? Na nakay balay, na nakay sakyanan, na nakay negosyo, investment o mga projects nga imong nahimo sa imong kagalingon. Pero naay something kulang ba? Kanang kahapsay sa kasing-kasing ug kanang peace of mind. So tianta mo sa hinungdan niya, no? Una, siguro nakikipasakitan nga tao or ang pagkabot sa mga pangandoy gikan sa dili maay nga binuhatan. Ikaduha, kang imong kasing-kasing puno na sa kalagot, kaligot-got, lumot sa mga tao sa imong palibot. Ikatulo, dili ta kahibalo mo dawat og negative feedback positively sa atong palibot. Nganong kailangan nato na hisgutan? Kaya ang peace of mind importante kaayo. So saan nato pag-protect sa ato ang peace of mind? Una, ibalik ang atong strong connection sa Ginoo. Kayang ego, garbo ug sobra nga success dili usahay maayo sa atong kaugalingon. Ikaduha, kung nakagikalagutan ng tao or dumtan, i-unload na, biyay na siya, no? Dain na, pasayloan na. Ikatulo, kung ang imong mga pagkabot sa imong mga pangandoy dili maayo o gikan sa dili maayo nga binuhatan, undangan na siya, stop it na. O ang ikaupat, kung nagani kay madunggan nga negatibo, mahitungod sa imong kaugalingon sa palibot, kuha itong mga maayo o ayaw napansin na itong uban nga makadaot sa imong kaugalingon. Ay ano, ikaw lang ang madaot ni anak. Ayahay itong uban sa iyong palibot. Okay? So, mana siya. Kaya abi ninyo, kung wala kay peace of mind, bisag maimuha pa ang tibuok kalibutan. Ang tanan nga imuhang pagpaningkamot, walay kapuslanan. Or, mamahimong walay pulos ang tanan. Kaya salamat, hinautunta nakatabang sa imuhang kinabuhi.